Usa kalahi nga masquerade ball ang gipahigayon sa kagamhanan sa lungsod sa Pambuhan sa Northern Samar sa Municipal Auditorium. Kabahin kini sa Kadayaw Festival 2023 celebration. Ang Kadayaw Festival ipahigayon matag unang buwan sa tuig ug nahimo nang tradisyon sa lungsod. Nahimo na kining tradisyon nga gisugdan pa ni adtong tuig 1970. Ang Kadayaw Festival usa ka ritual nga nag-abi-abi sa pagbukas sa unang mga adlaw sa tuig ug sa pagpadayag sa pag-ampo ngadto sa kahitasan alang sa abunda nga ani sa kaumahan ug sa kadagatan. Ang Kadayaw nagpasabot ug takdol sa buwan kanusa ang mga dili ingon nato manggawas aron maglingaw-lingaw ubos sa kahayag sa buwan ug ning panahuna usab usab wag ug kaabunda sa kayutaan.